Ikaduhang barangay sa syudad sa Iloilo ang gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels. Kapin usa ka katos ka mga molupyo ang nahatagan og libreng pagkaon. Si Chelo Valiera sa report. Padayon ang serbisyong tinud-anay sa GMA Network sa mga barangay sa Iloilo City. Isip pasalamat sa Kapuso Network sa pagsaulog ni ini sa ika-70 katuig nga anibersaryo sa pagpanibya. Biyernes sa buntag, giadto sa team sa Kapuso Barangayan on Wheels ang barangay na Bitasan sa distrito sa La Paz aron magpaambit og libreng pamahaw sa mga residente. Aron masiguro nga masunod ang health protocol sa wa pa moabot ang mga benepisyaryo, gidisinfect una ang gym sa barangay. Usa-usa nga gikuhaan og temperatura ang mga residente sa wa pa makasud sa gym o gisiguro sab nga duna sila'y face mask o gisunod ang physical distancing. Si Nanay Glazil, may pasalamat sa libreng pagkaon nga iyang nadawat. Nadamo gid niyo salamat GMA Kapuso on Wheels sa paghatag sa sini nga pamahaw kay hindi makakapin-kapin gid sa akon nga pamilya sa pagpaagi sini mabusogid kami subong nga aga. Ug sa ngalan sa kapin sa usa ka gatos ka mga benepisyaryo sa libreng pamahaw nga dalit sa GMA Regional TV Kapuso Barangayan on Wheels, kini ang mensahe sa mga taga-barangay. Nakalabot gid diri sa amo ng inyong blessings sa inyong network. So in behalf sa mga taga-Nabitasan, halin sa among tagipusoon, madamo gid nga salamat. Chelo Valiera, Balitang Bisdak.